Nakuhan sa CCTV ang yano na kaing pagpangawat sa bisikleta sa ka compound sa Barangay Banilad, Mandawi City. Ang report ni Nico Serino. Pasimple ra nga misud kini usa ka lalaki sa compound sa Barangay Banilad, Mandawi City base sa kuha sa CCTV. Apan paggawas niya, makita nga nagsakay na kinig bisikleta. Nasayran nga gidala di ay kini gikan sa usa ka residente sa lugar. Ang insidente nahitabo Sabado sa kadlawon. Nakuha na mo si CCTV, nagtataw. Pagkawas siya, nagbike na. Kumpiyansa rin kita ng pila ka years old. Tuan ba? What do you ing ana, guys? Karoon ng taima. Gipanawagan sa taga-barangay ang mga dunay kasayuran sa maong panghitabo nga mo report. Kini aron mauli ngadto sa tag-iya ang bisikleta. Gikasubo sa kapitan ang pagpangawat bisan sa pribado nga compound. Kaya di man kayo sa Barangay Banilad lang. Sa ubang lugar, maote atong makitaan. Dapat magbinantayon lang kita. Aning karong panahon na. Nico Sereno, Balitang Bisdak.